Marami pang nasawing biktima ng bagyong Pablo sa New Bataan sa Compostela Valley pa rin ang hindi pa nakikilala. Nalisang ang tanang tao nga naa sa ekolan ni Dakbayan sa Davao kaganiha, dili lamang sa netabong kusog nga linog. Viral ngayon sa Facebook ang isang CCTV footage na sinasabing naganap na pagsabog sa Rojas Night Market. Nitong Sabado naman, pasado alas 9 ng umaga, nasunog ang NCCC Mall kabilang ang isang call center. Mayroon pa ring ilang saglit na puno ng pag-asa. Base sa direktiba ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kasamang susuporta sa relief operations sa mga lugar na naapektuhan ng magkasunod na lindol sa Mindanao. One of the world's disaster-prone countries. Usa ang nasod Pilipinas sa giingong vulnerable o regular gasinati o klase-klaseng disaster. Ang lokasyon sa nasod ang usa sa ginalantaw nga hinungdan kay kini nahimutang sa dagko nga tectonic plates. Anaasab sa ginatawag nga Ring of Fire ug sentro pa sa ginatawag nga Typhoon Belt. Maong ilado ang mga Pilipino sa usa sa nahimong pamatasan niini, ang resiliency. You know, ang mga Pilipino very strong during times of disaster. Kakayanin nila yan eh. Malig-ong ginasagubang sa katawhan dinhi ang managlahing katalagman o delubyo. Sama na lamang sa regular sab nga epekto sa mga pagbaha, bagyo, landslides, linog, volcanic eruption, El Nino ug ang La Nina. Nasa La Nina alert na ang Pag-asa. At sa mga Gani, gawas pa sa maong mga natural nga kalamidad, anaasab ang mga human-instigated o adunay kalabutan ang tao sa klase sa mga disasters o hazards. Pamatuod niini, kay giila pa ang nasod isip top 3 sa tibuok kalibutan. Diin ang populasyon niini adunay exposure o vulnerable sa klase-klaseng peligro kon hazard, sama na lamang sa sunog, ug uban pa nga hydrometeorological hazards. Samantala, National Disaster Risk Reduction and Management Council nakaalerto na rin sa inaasahang paghagupit ng bagyong Rolly. Sa bisan gitas una sa mga pagtuon ug paglambo sa teknolohiya, labihang maingon gihapon nga kadaghanan sa mga kalamidad o peligro dili gayud makontrola o perpektong masukod sa tao. Maong nahimong lakang dinhi sa nasod ang pagmugna ug establisar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kun NDRRMC ubos sa Republic Act No. 10121 kun Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Ug usa sa ginatawag nga haligi kun pillar sa maong council, ang Response Pillar, diin kapanguna ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Gani, ang DSWD ginganlang Vice Chairperson sa maong papel o gihatagan og pagtagad dinhi ang upat ka thematic areas sa NDRRMP nga mao ang Disaster Prevention and Mitigation, Disaster Preparedness, Disaster Response, o Disaster Rehabilitation and Recovery. Ang maong pagtagad na mahimong espesipiko ug hanay ang papel sa buhatan isip lead agency sa paghatod sa food ug non-food items. Gapanguna pa ang DSWD paagi sa panaglahing clusters niini diha sa koordinasyon, mobilisasyon ug monitoring sa tanang disaster response operation efforts. Gipanguluhan sab sa ahensya ang Camp Coordination o Camp Management Cluster, Food and Non-Food Items Cluster o Internally Displaced Person Protection Cluster. Ug kini nga tahas og papel, hawid sa usa sa mga dibisyon sulod sa ahensya, ang Disaster Response and Management Division kun DRMD. Ug dinhi sa DSWD Field Office 11. Makanunayong abdi, ti unay sa pagserbisyo, ug adunay kakugi ug gugma diha sa paghalagad. Ang Disaster Response and Management Division kun DRMD. The Disaster Response and Management Division of DSWD Field Office 11 will continue to facilitate and implement disaster response efforts such as disaster preparedness, mitigation,
recovery and rehabilitation. So as an agency, kita tong gitahasan nga mag-implementar no sa mga programa o serbisyo para aning mga disaster affected na mga katawhan. Isiguro gyud nato nga maproteksyonan kaning ato ang mga internally displaced persons. Kisa maning mga internally displaced persons, no? Kadito silang maapektuhan sa mga disaster no na nagakahitabo diri sa atong palibot. Mag-provide kita og capability building activities on-camp coordination to ensure no nga ang ato ang mga partner agencies labi na tong sa ato ang mga LGU kabalo sila mo manage sa ato ang mga kampo kung diin didto mahimutang ang ato ang mga IDPs kung naay disaster. Managlahing sections, units ug programs ang anaa sa DRMD. Sa pagkakaroon aduna kitay tulo ka seksyon, no? Nanguna din ang ato ang Regional Resource Operations Section kung diin kani sila ang nagmanage sa ato ang warehouse nga naa dito ang ato ang mga supplies or mga relief goods. Sa karon ang ato ang warehouse na himutang dito sa Bago Shiro na sa Mintal, Davao City. Ang ato ang Regional Operation Section, dako kaayo ang iyahang papel diha sa ato ang pagresponde no sa panahon sa kalamidad, hilabi na sa relief operations. No, tungod kay sila kadtong mga pahigayon aron mapadali no ang ato ang pagpadangat o pagpaabot sa ato ang mga hinabang no mahimo mang food or non-food items. Ikaduha, naapod tay disaster response and rehabilitation section. Ang ginatawag nga Disaster Response and Rehabilitation Section nga nagunit og tulo ka units. Nga mao ang Risk Resiliency Program through Cash for Work on Climate Change Adaptation and Mitigation, Preparedness Unit ug Recovery and Rehabilitation Unit. Naatay mga programa nga ginapahigayon din sa mga komunidad para mag-implement og mga environmental protection activities no through our Cash for Work no sa SICAM. And ang beneficiaries ani no katong mga naa sa river basins no na located na mga families no entire Region 11 and isa pud ani nga belong sila didto sa identified poor families. Ang matag target nga pamilya ikonsidera alang sa napulo ka adlaw nga pagpanarbaho matag usa ka miyembro sa usa ka pamilya. The main objective of this program is isa niya na is to provide income support sa tuwang mga vulnerable sectors. So the modality is cash for work yun. Meaning to say, very literal, mutrabaho sila, unya sweldoan. Okay. Second objective is to rehabilitate or to maintain the programa sa tuwang LGU towards the climate change. No? And also to address the resiliency gaps sa locality. So those are the three objectives sa tuwang programa. And ang second is the preparedness, no, disaster preparedness nga unit diin naga-implement og mga activities no to capacitate our workforce diri sa DSWD ug ang ato ang mga partner LGUs pinaagi sa paghatag og mga trainings. And also we conducted regular na mga drills, no, fire drills, earthquake drills para ma-equip ang ato ang mga staff and then ang ato ang mga clients nga naa dinha sa CIU kung unsay buhaton nila during sa mga incident sa disaster. Ubos sa preparedness units, ubay-ubay nga mga aktibidad sama sa training kabahin sa Republic Act 10821 kun Children's Emergency Relief and Protection Act. CPMS ug uban pa nga gaduso sa pagsiguro nga mahakop ang tanang gender, relihiyon ug estado sa pamuyo nga walay diskriminasyon. Tanan adunay partisipasyon, adunay respeto sa tawhanong katungod ug suporta sa tanang potensyal nga magahin sa katawhan, diin mahatagan sab og paglantaw ang Magna Carta for Women. And lastly, ang early recovery nato nga programa naga-implementag mga activities no para makahinay-hinay o bangon ang mga disaster affected families kani siya through sa ato ang pag-implement sa programa nga ginatawag natong emergency shelter assistance para sa mga totally damaged houses.
and then 10,000 para sa mga partially damaged houses para pagpalit sa mga construction materials na may nahinay nilag build ang ilahang mga houses. Anaasab ang mga programa, sama na lang sa Modified Shelter Assistance Program kon MSAP. Ang MSAP o gitawag nato nga Modified Shelter Assistance Program, so kani nga programa no nagahatag ni siya og housing assistance pabahay sa mga beneficiary nga nagubaan og balay sa disaster nga man-made o natural nga disaster. So ang beneficiary motabang sila sa pag-construct sa ilang kaugalingon nga pabahay. So nga naman nga mo-construct sila. So para na sila sense of ownership. So sila gid mismo magbuhat sa ilang kaugalingon balay. At the same time, tagaan po nato sila og cash for work. So tagaan nato sila, sweldahan nato sila hantod nga mahuman ilahang pabahay. Focus sab sa programa ang stability sa conflicted, affected o area conflict vulnerable areas. Ikatulo, aduna kitay Disaster Response Information Management Section. Kung diin kani nga section, mao ni sila ang mangalap og mga impormasyon unsa na mga ang latest update with regards to nahitabo nga disaster. Mao kini ang seksyon nga mag-monitor o mo-produce og reports kabahin sa disaster events. So, yun talaga ang pinaka-rule ng DREAMS. Na pag-collect ng mga information na kailangan natin sa ating mga disaster response management. Kasi yun ang basihan natin ng ating pag-responde. Kung anong mga kailangan ng mga affected population and communities. So, doon magsisimula ang ating mga plano, ang ating mga response. Gawa sa pagprepara, maingong tupong sa kabililhon sab ang pagresponde, labi na diha sa pagdunol og assistances ug impormasyon ngadto sa mga apektadong katilingban ug katawhan. Sa padayong pagsubay diha sa pagprotektar sa kaayuhan sa katawhan ug hilabi na sa pagluwas kanila sa panahon sa katalagman, kasakit ug kalisdanan. Isa gyud sa ato ang paghingusgan no nga kinahanglan ang DSWD makahatag gyud og hinanali nga response no, hinanali nga tabang dekalidad o kinasingkasing nga paghatag nga serbisyo ngadto sa ato ang mga disaster affected na mga katawhan. Kung si DSWD lamang dili gyud namo mahimo nga mohatag og ayuda para sa mga biktima sa disaster. Maon nga kinahanglan nga makig-alayon kami sa mga LGU o ubang partner agencies para mapahatag nato ang tama og tukma nga serbisyo. Let me convey my appreciation to the Disaster Response Management Division for their passion, commitment, and determination to serve our fellow Filipinos, especially in times of crisis and catastrophes. Your commitment to serve is truly worthy of praise and recognition, and I am convinced that with our disaster response efforts and our enhanced capacity to respond, we can promptly and ably assist individuals, families, and communities affected by man-made or natural disasters.